Maayong buntag kanatong tanan nako mga kaigsuonan diha kang Kristo Jesus. Karong buntaga adun ako paambit nga mga hamubo lang sugilanon nga dako kay katabang sa atong espirituhanong kinabuhi. Sa dili pa ako magsugod, magampo ako una og ama namo anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Uabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbutihi sa yuta mingon man sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw, og pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili kami itigan sa panulay, alosa kami sa mga dotan. Amen. Maghimaya ka man na puno ka sa grasya Ginoo anak kanimo, bulahan ka sa mga baytanan, bulahan sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria inahan ka sa Dios, iampo magkami sala karong sa oras sa among kamatayon. Amen. Sa ngalan sa man sa anak sa Dios Santo. Amen. Ako na pagasugdan ang habong sugyanon nga dako kay katabang kini sa atong espirituhanong kinabuhi. Kay aduna kini mga pagtulunan nga mao kini ang giya sa atong pagkinabuhi sa adlaw. Mao kini ang uluhan sa maong sugilanon, ang tarhita sa langit. Kini tarhita sa akong pagsabot mura ni siya og silbing pasis paingon sa langit. Mao kini ang uluhan, ang tarhita sa langit. May usa ka sugid, may usa ka sugilanon, may usa ka higayon nga nagkadungan sa pagkamatay ang mga bantugang tao sa kalibutan ug ang ilang mga kalag didto sa pultahan na sa langit. Ang usa miingon, ablihi ang langit. Ako mao ang emperador sa Yugoslavia. Ang ganghaan sa langit wala gayud maabli. Ug ang lain miingon, buksi ang pultahan sa langit. Kay ako mao ang hari sa Pransya. Apan nagpabilin nga sirado ang ganghaan sa langit. Ako mao ang Santo Papa sa Roma. Karon dayon buksi ang ganghaan sa langit. Nagpabilin nga nagtakom ang pultahan sa langit. Unya kalit lang nga nahalingi ang tanan. Sanglit may usa ka tawo nga naulahi nga usa ka na ilang kriminal sa kalibutan. Mihinay kini sa pagtuktok sa pultahan sa langit. Ug unya kini hinay nga naabli ug gituno sa usa ka makasasala ang usa ka tarheta. Ug dihang gibasa sa anghel kini nagkanayon. Kining tawhana kriminal kaniadto. Apan sa bug-os nga nagbasol sa iyang mga sala, pasudla siya kay natubos siya sa akong dugo. Pinirmahan sa ngalan ni Hesukristo sa bulok nga pula sa iyang dugo. Ang anghel wala makabalibad. Iya dayong gipasulod ang maong tao. Samtang kadtong mga dungganan ug mga bantugang tao sa kalibutan nga wala makapakitag tarheta, wala niya pasudla. Mao kini ang pagtulunan. Dili ang kadungganan o ang ranggo sa tao ang makapahimo niyang pakos sa pagsulod sa gingharian sa Dios, kundili ang atong kinabuhi nga gisilyuhan ni Kristo sa iyang pagpanubos. Mao ang pagkinabuhi sama ni Kristo. Pinaagi ni ining giingon ni San Pablo, ang mga tawhanong kailibgon ug ang mga pangandoy gilansang nasa krus sa mga tao nga iya ni Kristo Jesus. Ato kining mabasa sa Galacia Kapitulo 5
versikulo 24. Kung kita tawgo na sa Dios sa kamatayon, kay kining kamatayon dili man gayud kabalibara nato nga mudangat sa usag-usa kanato. Nan timan ipag-ayo nga aron kita makasulod sa gingharian sa langit, madala unta sa atong kalag ang tarhita sa kaluwasan nga mao ang pagka hinugasan na nato sa dugo ni Kristo diha sa atong paglansang sa atong mga sala diha sa iyang krus. Sa ato pa, ang nakasulod sa langit mao ang bantugang kriminal nga naghinulso sa iyang mga sala. Pero ang upat ka bantugang mga namuno sa mga nasod sa Yugoslavia, sa Estados Unidos, sa Roma, wala sila makasulod sa gingharian sa langit. Ang punto ana nga gipasigarbo nila ang ilang ranggo. Gipasigarbo nila ang ilang Garboso kayo ranggo. sa ba? Nga makasulod sila sa agis. Matod pa sa taga Yugoslavia, ablihi ang langit, ako mao ang emperador sa Yugoslavia. Matod usab sa buksi ang pultahan sa langit, kay ako mao ang hari sa Pransya. Ako mao ang pamuno sa Estados Unidos, ablihi ang pultahan. Ilang gamit lang katungdanan. Gigamit nila ang katungdanan. Nagtuo siguro sila nga makasulod sila tungo sa ilang katungdanan, sa ilang ranggo diri sa kalibutan. Pinakapunto ana kay ang kanang garbo o kanang pagpaubos. Pagpaubos. Kay nagpaubos man ang kriminal. Makuha pa na yung tingin. Maog yun. Pero abantugang kriminal, naghinulso siya. Og aduna siya dala nga dito silbing papel o tarhita. Passes. Silbing passes aron siya makasulod sa gangharian sa langit. Maura kini ang ako'y paambit kaninyo sa hamubong sugilanon. Sa sunod higayon usab.